Guys, mo ni ato ang airport din sa lungsod Don Carlos sa probinsya Bukidnon guys. So kaming gi-construct. Mausab kining atong gitungtungan sa pagkakaroon mo kini ang runway sa mga airplane guys. Airplane nga pangpasiruan din sa ato sa probinsya Bukidnon. Gitawag man kini nila guys ug kini ang domestic airport. Oh. Nara guys, so mao ni ang development karon sa ato ang airport dinhi sa ato sa lungsod Don Carlos, ilabi na dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Ani kini na himutang guys dinhi sa Mare-Mare guys. Sakop sa lungsod sa Don Carlos Bukidnon guys. Oh. Mao kini siya guys ang development. Mao ni siya guys. Mao na guys nga kini guys usa kini siya sa kini ang pagpalambo sa usa ka probinsya sa Bukidnon guys. Labi na sa mo ang lungsod diri sa lungsod Don Carlos. Diin nga nagpadayon sa paglambo kini atong probinsya sa Bukidnon, ilabi na dinhi sa lungsod sa Don Carlos guys. Kini inyong kauban dinhi guys si Mang Tata Tumampo. Dinhi ra ta ko